Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dahil no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. O karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibal kong lolo. Nahadlok ba yagi ko? Basin og duna unya sila daot ang plano nato. Kung pananglit daw, mamugos yung gani sila nimo. Mahimo man og manawag kag tabang. Total, naamay daghang tanod nga nagsige groving sa atong palibot. Aw, kung ako gani binuangan gaw. Sukol mo sa ko ba? Di gid magmahay ang tao nga dunay daot ang laraw nako. Suklan gid ako siya kutob sa akong mahimo. Nadutla na gid sila sa mga bakag na nato og Janelle siyon. Wala gipits. Mikot-kot nagmaayo ang hilo sa ilang mga nahuna. Muna nakalisod ang diyasyo. Pero sagi lang. Masaligod gyapon ko siyo. Nababakwera gyapon nato ang ilang dakong pagsalig na rin nato. Ang ako lang yung nakuyawan ni Nipits. Diyan man. Basin og simba ko, makuha yun ni Renato ang iyang gusto nga siya mo'y makapanag-iyan ni Lolita. Uy! Ita mo sugutan na siyo. Ilabi kay pirmi silang magpurol. Nga, mubabag ta. Magkatawam lang ta ni Pichoy. Ha? Magilag pa ka, magkatawa na sagda. Buti kang magilag nga magkatawa. Style mo ni nako. Magilag nga magkatawa. Pero sigilanon nga budbud og bibingka. Bitaw, sahong ka naton pagbabag, no? Kung simba ko, muabot yun ang higayon nga atong ikadlukan. Ayaw pag-una-una na siyo, di lagi na may tabo. Nandimba ko lang kudaan ba? Pareha sa gunisa, naitabo karon nga wag yun ta magdahom nga mabugnaw ang tinagdan ni Lolita din ako. Ako'y mag-isulti ni Lolita siyo. Ako'y mag-isulti. Saan man ni mo siya? Labi siguro, Pits, wana, samot na nga, di samtuon ni mo. Ba mas Glinda siyo? Basin pa og si Glinda mo'y makatabang na to. Sa kong tanaw, murag, wana si pagsali si Linda ni mo. Nagtuo ko nga silag yung duha, Pits, ang nawad-an nas pagtuo na to. Suwayan o yan ako si Glinda. Dako ang pagtuo mo para mabugnaw sa Glinda na to. Suwayan lang, basin pa day. Karon siyo. Di na mag-usik kong panahon. Atong na yan siya. Daday. Sandaban San Felix. Napibuhat din eh. Hulunga na nagkadiyot. Kasabukan ba di ba? Sana ba si Toyo di ba? Siguro yun ba? Nakabantay ko. Huwag sige lakaw. Ay, baya ka pilis lang sa kay magsigig kamang. Uy. Samong kawi. Naguray tiil. Lano? Mura ba kagkaroon pang guryaw? Pero di man na siyang lakaw. Nindot at dada. Ako yung itong kwanon. Asa mali siya paingon? Ay, tural. Mamisita na siya sa atua. Mamisita ko taon. Nga akong naistorya sa Lolita gahapon. Duha na kulong kadlaw, nga wa na makaduaw si Guryo sa ato. Aw, basig doon na ilaing gilakaw. Pero, kung mulakaw man na siya, day, di ba nga, mananghid bang siya ni mo? Unya, mutagad siya na siya nako. Pero karon, murag na usab. Di naman magtingog-tingog si Guryo. Wa ka na siya mahiubos na to. Sa bantay iyang kahiob siya na to. Mahiubos, lain sa kayo pataas. Ni Baus. Bantay Ang ka. ako ba? Bantay ka. Ang ako ba? Basin og tungod ni Lolita, nga wa pagin sa sugta. Maulang nangluod si Guryo na to. Ay, huda-huda ra na ni mo Felix dakat, oy. Masukad. Wa din na mabugnaw si Guryo na to. Naaran na ilaing gikabisihan. Say naapay laing nga. Kuha ba, ako musabot ha. Naapay laing katingalahan karon daday. Mao na siya di. Noon siya naman sad na. Katingalohan. Kadaggan pa ni mo chismis niya Felix, ay. Lupit pa man ni mo mga marites ato, Ano mga gud ni? Kuha man gud. Hasta si Renato. Murog, di na kayo managad na to. Inigat ka ni Guryo. Mga mulabay lang og mga pipila na minuto ba? Mulak ka sa siyaw niya. Huwag tingog-tingog. Hulo. Maya ka, Felix, ay. Gusto nyo dyan sa kamutingog sila. Natural. Di ko na lamang. Sa buhok ka, biyan himo, eh. Asa kung sa buhok ka na rin, dapat kayo kong tiwason nga trabaho.
Na. Wa naman ko trabaho nun din daday. Pauli na ako sa ato. Balik na ko ni kahapon. Mas may pang pauli ka. Pauli dito ka. Kay wato'y kaubas lulita dito. Abi na uli sa ato. Ay, kung giango-ango ka na, ikay giango-ango. Tuhog na sa ato na. Sige. Ay, Ay, wag ito ko film. Wag ko kay... Film yung ko siya bisita ng lindagon. dalibog ka. Libog ko na. Pulo dito. Puli. Psst, puli na. Lagi. Palabas ato ang mga bulingon. Ay, nagtipunog na sa ito mga labunon dito. Ako ay mong palabon. Oh! Ako ay hari. Oh! Pero sige, paulion ako. Magkatawa man tani mo, Junel, oy. Aligre man day kayo kay istorya. Bitaw din. Muang ko magyug ko ba? Di ko gwapo pero arang-arang sa ko. Nako ipares ni mo, Nel. Isa man. Kailan kang marimar? Bagay kay mong duha. Kisang marimar katong artista sa TV? Kay, oy. Kato bang vlogger nga dunay ngipon. Dunay ngipon. Nasi vlogger ba ngipon? Karo na. Duha iyang ngipon. Duha ba iyang ngipon nga gusto kay mo kantag silindiyon. Kapahita sa nimog na ay nagughihatag laing kung kay para ramatig ko ni mo. Tapa, da Tagaan mo ng duwar lang ngipon. Sabay, ako di matripan, no? Oh, ay, dugay na biyak kang nahibaw lang dako kay kugma ni mo. Hilom di, oy. Kaluod ba ni mong paminahon, oy? Kada ba yung mong gugma-gugma? Wala naman na ron, oy. Nga nung nakaingon magaglin. Oh, luod na kayo ng paminahon ron. Ang usok karon kanang opa. Kanang upahan ta ka? Hoy, amaw mo ka, Junel, oy. Bitaw, Glenn, seryoso to ba? Nabaw ka, kung kita'y magkadayon, dako kayo hikay may tabo. O bisad si Renato nga muhatag si Renato gawasan lat. Niya, tagaan pagitan niya o dakong kantidad nga kwarta. Sa may paminaw ni Muglin. Kung mo yun ka, bisag karon na yun. Pakaslan na di ka. Sa man, sugot ka? Tara lang siya. Shhh, kirit. Asa man ka asat ka. Kadalisan ni mong maluod, oy. Ganay ha, iso kay ka nga makiksulti ni Glenda. Pero, mubalik na yun noon kas mong agi. Kaya ba, bitak ang laing kayo kung pamating nagtanaon lang doha. Naghinagwaay sila niya. Baya, purol na ba si Kuan? Pastila ka, wagi, klaro ni mo, Pitsay. Ayaw na yung paglunga. Kinahanglan nga tubago na to ni ang realidad sa kinabuhi. Di magwantasyo. Itski. Si Itski. Dili Hong Kong. Hapdos kaayo. O, kama. Pati ayun na yung mabitsi. Ikaw na. Naslo manon ang imong naong kung magpagulguol kag mayo. Ato na lang lagi tasyo. Di ko magpabilin nga ita din eh. Bisan og di ko makapukong. Delikado og di ko makapukong. May naikan ko ng tawhana. Usa man ni Mos Junel. Ako na diyang sumbago ng litsong. Bitaw, Pets. Kalma lang, ha? Kalma. Di ka may mong ligon, anak, kung di ka mantigong mo kontrol sa mong kagalingon. Malingkod ang nahinon tabi. Arita, dire. Anak, dita, dire. Dire. Diha. Sige. Abi ni Mosyo. Sa tinuod lang. Gusto na kayo kung mapatay tao. Uy. Ayaw pag yung nanapits. Di na maayo ay mong nanunaan. Naibaw ko nga kaibaw ka, nga parehas ng puno sa pagdumuto kasuko. Pero sukad masukad, Pits, wag nang maabot sa akong hunahuna nga mupatay ko og tao. Lamok noon. Mayon gasyo, kay bintaha ang kay nako. Sumay nagkabintaha ko nung nako, be. Dako kay kagbintaha, ang imong karibal. Wala masyag ako, ilan sige na. Bating na. Ano mo na bagay-bagay, man, samsag. Pagkatawa lang ko ni mo, Pichay. Kaya nga, no, gwapuhan na ka ng Junel nga, ang naong nga na, muram siya nagbalon kabutunon. Mas bintaha lang kagamay. Pag-una-una na, Pich. Usa na kayo solusyon na to ini. Kinahanglan nga mabisto rin na to kining duha sa ilang mga dautang binuhatan. Saan lagi na to ini nga, pagpangita ka na bang, saan man na, nga pinangita mo to sa balaod. Alkansi kita yung daganasyon, di ta makadali-daling dool. Kung makadool man ganita, mura sa tagdunay sakit nga, mananakod.
Mandog na sila nato. Naglibo ni kita ini kung asa ta mo lugar ini kalibutan na. Sige lang. Makitaan na lagi ni nato ang solusyon, ha? Sigurado kung kita mo daog ini sa finish line. Oh, Snips. Snips pa. Kung sa mga siyo, kung si Bako mailad gini Jonel si Glinda nga nagpurol. Mas may pasiguro nga tapuson na lang sa dako nga akong kinabuhi. Kuratay mo sa tanim mo, Pitch. Ay, kigwahon di kanda ko. Ibuli ka. O diya ba may kapuslanan ining tanan? Wala ka masayod siyo kung unsa ka nakuha nga akong gugma ni Glinda labi nagpagpurol. Baya ka. Acting sa nimo. Acting na kinang imo. Tanan na lang. Di ta din ni kay murag ako'y nakuyawan mo da. Nawilak pa gani wadyo kay ang Tanay! Unsa man din itabo ni Lolo Goryo, tay? Muusa na ron kasi mana nga, wag gid sa muduaw din is ato. Mao na problema karon Lolita. Kay hasta kaming tanan dito sa mansyon, nahibong. Kung ano nga, di na mutabi siguro. Wa day mo magtawag og doktor aron ipakonsulta siya? Awa man sab, kay wam sad siya magluya. Pero dili man gud ingon ana si Lolo Goryo. Tabian baya kaayo to. Mao lagi. Si Renato di tay. Wala siya gimong aksyon. Si Renato sab, nagsigig lakaw. Busy kayo. Ang among nahibudngan, kung anong lakaw siguro ba? Musunod sila si Renato. Basin o gibantayan na niyag maayo si Lolo Goryo, tay. Pinangga ba kay na Renato? Tingali sa noon. Pero, kahibulungan lang gid kayo ba? Kung ano nga, di siya mutabi. Hilom kay siya nga. Musun sa mansyon. Kay bulungan. Murag, halos ba nga, di na siya, di na mutagad na mong tanan. Ako kang bisitahon, tay. Kana. Mas maayo tingali nga. Imong bisitahon siguro. Malipay gito kung imo lang nga doon. Naamang karon siya, tay. Kay mukuyog lang ko nimo. Naron. Kali ta kay mag-ilis na ako, ha? Magkuyog ta dito. Sige, tay. Okay. Uy! Mayo! Junel! Ikaw manggo niya na! Dali, dayon! Dayon, dali! Dayon, Jugonoy. Maayo kay niya ka, Junel. Kumusta na mas guryo? Milakaw naman sa tunoy. Way tingog-tingog. Naunsa man gid ay si Lolo Goryo, Junel? Abot atong tigwa nga mura manog, dinak kailag tao. Uy! Basinog giango-ango na siguro. Malagmit yung tingali no Kay kalit lang dyan kayo na nga, di na siya mutabi. Hala, kung maun na, kinahanglan ka magtawag mong doktor, aron mapacheck up ninyo siya. Pero ang katingalahan lang kay kung giango-ango pa na siya Bulak ka raman siya og iya, unya mabalik ko sa dayon sa mansyon. Di ba kung giango-ango sagad malimot naman gyud na siya kung asa na siya magpuyo. Kung nasa na yung pinuyanan. Dili baya tanan, Junel. Basin og lain lang ginapamati ni Lolo Goryo. Minaw ko. Nagkinahanglan lang gina siya og medical attention. Hinoon, si Renato, bantay man sa na niya pirme. Ay, di magud na siya pasagdan ni Nato. Ginulita. Pero magtigstorya maga siya ni Nato. Dilisad. Mututok lang kuno ang mga mata. Akong duda noon, minaw niyo ko istorya mo doa. Akong duda no. Minaw daga. Minaw ko nalunhat ang iyang kusog. Nalunhat ba? Ay, iyang paminsara na ba nalunhat? Ay, iguwa ka na. Uy, kaluoy sa taon ni Goryo, no? Pero, kung ingon anak na ang iyang dangatan, di na ta mahibong. Kay bisag unsaon ba na to, di magikalimod nga. Iguwang magasiguryo. Maogani, tay. Kinahanglan nga ipatanaw na gidag doktor. Kaya aron maatiman dayon sa Lolo Goryo. Ala kabala kalit. Kaming tanan nga tuwa dito sa mansyon, wam ginana mo na pasagdi si Sir Goryo. Labi na gyud si Renato. Inatiman dyo kayo na niya ang iyang lolo. Sigurado kasyo? Nga, sudon na to ang mansyon? Pitch. Pero manido na to sa palibot. Mas mayo nga may istorya na to na si Lolo Goryo. Come on. Basinog, doon na niya makatawag og pulis ba?
Nya, nabiya sila si Renato niya. God, look. Kuan, dali, sunod ako, bitch. Anoy! Sino eh? Manoy, kagaroon. Manoy naman nung... Anoy! Si Anoy. Yun na. Kami babaeng bidul sa jeep. Uy. Hala. Di ba si Toribia man na? Toribia? Wala! Si Toribia tuod siya. Dili, bitch. Atong, bitch. Asa man kaha si daday? Mura man og mingaw ang palibot. Toribia. Uy, Tasyo. Dali, ako yung nang arita din yung magstoryahan eh. Kamu manggod di ay ni Tasyo. Kumusta na, Toribia? Maayo kay nagkita ta Tasyo. Nahibaw na ba mus balita? Ngaon sa? Balita! Na ay nagsulti na ako. Nga si lolo ninyo dili na kuno mutingog kung istoryahon. Unsa? Ha? Di na makatingog si Greggy Toribs? Maunay akong nadunggan nga balita. Maong mianhigyog ko kay gusto na ko siyang pangumustahon. Ginoo ko. Mau ba, Toribs? Usa na kuno kasi mana nga dili na mutingog ang imong lolo Tasyo. Maunang nabalaka kay ko siyang kahimtang, oy. Wala ba kamupuyo din sa mansyon, Toribs? Taod-taod na nga wa na kumupuyo diha Tasyo. Tungod kay nahadlok ko nila ni Renato og Junel. So kag nga ila kong gibaharan, naglikay na ko nga mupuyo diha. Gibaharan ni kanila? Oo. Gibaharan? Oo. Gibaharan? Gibaharan ko. Abi ninyo, daghan kayo ang mga panghitabo og mga butang nga angay na kong isulti ninyo. Sige, Toribs. Sultihin mi kung unsay mga panghitabo. Mao ba gaw? Di na gyud siya mutapi? Di na lagi kuno. Gusto unta na akong muduaw dito sa ilagaw. Kuyuki ko, bi. Tanong sa aman ni mo gustong bisitahon? Kung mahimo, karon unta maong mihapit ko nimo dinhi. Sige. Pero paabuton una nato sa nanay kadiyot ha. Kay mauli naman ron to. Manangid lang una ta. Sige gaw. Wa man sa ko magdali gaw. Wala no, kaluoy sa ni Greggy, uy. Kang pangutana na ako, gaw, kung magkaila pa ba siya og tao? Mato dila ni tatay gaw. Mura ko noog dili na makaila og tao kay igor man ko silang tutukan. Duda na ako, gaw, tungod na sa katiguangon niya. Mausabi to na akong paminaw gaw. Pero nakalitan lang ko kitabian ba kayo to si Greggy. Lagsik pabaya to. Bitaw? Hait pa man kay tugon na ako na si Greggy. Murag, di sadyo ko makatuo nga naingon anak siya karon. Mas maayo gid gaw. Nakita mismo mo yung makasaksi ko na unsa gid si Greggy. Sabi plano ni Renato Stigwang. Matod ni Renato. Pasagdan lang ko na to siguro. Tungkol kay tiguang na. Huwag na siyang kaugalingon. Itaw, paminaw na ka umurag di na maabtang sa tuig. Pirma ng watira. Kanang mga idara, sagad may ngunana na gina resulta. Kumatiguang di Tanel. Manguanguhon sa beto, no? Amabot ka ng punto, Habil. Luoy biya sabta, no? Uy. Pero kung ako'y Renato, ako na lang ang ipatiman sa home for the aged. Gusto. Mas maayo pa. Total, di na mapuslan ko. Di na makila sa iyang kagulingon. Basig nabutan na sunahuna ni Renato. Siya na mo'y makabo tinigtanan. Excited ka na. Siya excited. Excited ka ko. Kaya taghan ba yung gisaan si Renato na to? Relax lang, Will. Kitang tanan nga mga sakop ni Renato, magkadawat kinugtag kong bonus. Mo lagi. Mo na yasada to. Bitong, hindi na ko mahimutang ka na eh. Ikaw na, ako'y kwartanel. Ako na yung pamiso na kong naong kay. Uy, Yan, eh. magpaamis ka sa mong naong. Ayun na lang, uy. Ang lima nil. Di ka mangayan na nabil. Mahibong nga mga tao nga dunay aliwas nga hamis ug dagway. Grabe yan sa rin mo man lahi. Ito sakit magamulti. Kumidyar na ako. Ay, no, sabiya ka. Uy, paminaw-hinaw na. Ato ang ubanta mga sakop ug pahibawa. Kay si Renato makiksulti unya natong tanan. Karo mga alas 5. Dito sa tong hideout. Sabot. Baba. Sige, nil. Ako sa pahibaon karon dayon.
Mao nga, nabalaka gid kayo kus kahimtang ni Greggy Tasyo. Nabalaka na hinuon kong samot ining sitwasyon na. Basin og dunay daotang gibuhat si Renato ni Lolo da. Basti lang. Unya, o sa mansyon? Musuod kita dito? Delikado na bagyod kung pugsaw nato pagsuod ng inyo. Trivia. Oh, unsa man Tasyo? Muhang ko pabor ni mo, be. Naibaw ko nga nindot kay kasing-kasing. Kung mahimo, balik dito sa sod, ug atiman nas Lolo. Ayaw intawon sa pasagdi. Maubitaw na akong plano karon. Nagpaabot ra ko ni daday nga magkita mi. Kay siya may makatabang na ako aron makasuod ko balik sa mansyon. Oh, sige, Trivia, kay kami din mangita mig paagi nga makatabang sa dinimo. Paningkamot Tasyo. Nahibaw ko nga na kay mahimo aron pagtabang sa imong Lolo. Buhato na kukutobs kung mahimo, Trivia. Ug magpasalamat ko ni Mudaan sa imong balaanon kayong kaisog aron pagpanalipod ni Lolo. Ayaw na mo paghuna-huna nako. Giandam ko na ang akong kaugalingon Tasyo. Kung doon sa manggani ang mahitabo nako, palihog lang. Ayaw mo paghunong aron makabot ninyo ang hustisya sa gibuhat nilang Renato ug Junel karon. Wag kalaong ka, Tribs. Akong sad, kinahanglan nga mapukan yun ang kadautan sa mga binuhatan ni Renato. Nen. Oh, Bill. Unsa na? Trivia na. Ha? Kaya man. Nasigit. Wala yun pa? Amo tadakpon, pero sa naabot makalit siya ng nanay. Binuang. Napabagas lang sigit. Oh, ay dali. Aturo. Nagdaday. Pasensya na kayo, ha? Ang mando ni Renato nga kinistribya, di na padayonon din, Pero gusto mangguriyo nga makiksultian ni niya. Nang, naibaw na ta nga si Sir Gorio di na in taon magkasulti. Usagi kasubo ko, di lang ta mo supak sa mando ni Renato. Daday, sa sunod adlaw na lang siguro kumubalik din Ay, ayaw, ay. Okay ra lagi na si Renato. Dali, kuyog na ko. Nang, Ayaw, big alihe. Janel. Tana, Trivia. Ako'y patay. Usaom ni Rondrin. di ni mahimo. Kinahanglan nga di na makahid kayon og sulti ni istribya. Kumusta ka na, Greg? Okay ra ba imong pamati? Ala, iko ra siyang mitutok, di ba to ribs? Pila na gani ka adlaw nga dili na sa mo istorya, day? Usan na gyud kasi man na karon. Onya, na-check up na sis doktor? Murag wa pa? Uy, wa di mo magtawag og doktor. Ay, ang tanan manggod din nag-agad ra sa mando ni Renato. Greg, gusto ka ba nga magtawag ta og doktor aron dunay mo check up nimo? Lala, murag doon na siya gustong ilitok pero dili man makabuka ang iyang bakbak. Greg, pikpika nga akong mga kamot kung gusto ka ba nga dunay doktor nga muanhin mo din Okay? Hala, Oy. wa gihapon. Wa man siya gunok to Ribia. Igo ra gyud siya mitutok nimo. Boy, no. Sige. So good karon, Greg. Di anak ko permisa imuhang tungod. Dili na ko mubiya din Mubalik na kog puyo, tipon hinyo din Oh. Hala. Tanawa. May paghiyom siya to. Nalipay ka ba, Greg? Mubalik na kog puyo din ha? Ala, may pahiyom na sa siya to din sa... Uy, ang puti pasabot nga, nakauyon siya. Nalipay siya, may balik ka din Sige. Ayaw ka balaka. Dili na ti kabiyaan din Greggy. Ay, patay tayo ni. Pasukor sa piyato si Renato na to ini. Kamu masagkod, mga danghag kay mo. Siya ros kadaghan na to din Wagi na kapugong dayon.
Naunha na hinuon mo ni nagdaday. Angap to eh. Di ba na matay mga tao sa gawas? Anong wa magyunan ninyo nadakpi si Turibia aron inyo na unta nang nahipos? Pasensya na Kenel. Sa ubor nga. Ang tinigamaan sa tumutao. Uy, Bill. Di na madawat ng katarungan ha? Kitang tanan ini mo'y mabutan ni Renato. Hasta ko. Madamay inyong kapulpol. Wagi matuyo nila. Hilom! Alam pangatarungan pa niya. Ibisa kung saon pa na nato, kitang tanan maangin kita sa inyong kainutil. Greg! Asa ka pa ingon, Greg? Uy, ala. Bigaw sa sabsigoryo nil. Tara, dali. Ato sundan. Doon na ta sa mansyon. Nakaroon si Greggy sa ila. Naalagi ron. Tempa na ikaw. Tempa. Di ba si... Yadaday man og si Turibia? Uy, hala. O, tuod, no? Kuyog nila si Greg ikaw. Kanagaw, wala bang ta? Kay karon ato sila sugaton. Tara. Oh, Lita. Glinda. Nasuroy man lagi mo din eh. Hi. Hi, Tia. Hi, Greg. Greg, kumusta na ka? Lolita, Glenda. Pasensya na kaayo ninyo, ha? Pero, dili na makailain taon og tao si Greggy. Hi, Greg. Wa na ba ka makailan ako? Kaw, mitutok raman siya nato, kaw. Asa man tayo mo paingon ay? Ay, gisundan ran ni namo siya kay nahadlok man mi kun asa siya paingon. Ubanan lang mo namo, Tia. Greg, wa na ba ka makailan nila? Wa na gid siya mahinumduman. Igo na gid siya mututok. Greg, ayaw paglakaw dayon. Sundan na nato siya kung asa siya paingon. Tana, sundan nato siya. Nagpatay. Nausan may klakiha, oy. May diretso mo siya saka sa bahay na ni Lolita. Bitaw na. Bitaw-bataw pas pantawan, no? Ay, pasigasin na hinumduman din dapitan nila. Siyempre. Pero may guna siyang masuroy din eh. Mura na gunin niya og ikaduhang bahay niya. Patay tayo Renato yun eh. Tawagin lang dahil si Renato nil. Pibaw ay nang tabuha. Itawagan ta na ako. Busy man niya linya. Ang butasa sinituhan na eh. Teksi lang araw magkabasadaan. Travel. Bantayan lang nato siguro kung unsay iyang buhaton. Bye, Goryo. Bye. Huy! Nahinomdom ba kayo ng dapita? Dili gid lagi siya makasulti, tay. Gido, grabiha, gido. Felix. Tawagi si Renato, be. Paibaw ang ni Adinis Gurios ato. Naamas Junior Silong. Iyan namang gipahibaw. Kinahanglan gid ni og medical attention si Greggy. Kay dili na gid normal ang iyang mga lihok. Greg, gusto kag kape? Ay, ayaw. Kay gipalikay na siya kape karon. Pasagdan lang una nato siyang mulingkod din he. Kay basin karon taud-taud mapauli na sa bunya na. Okay. Kaluoy sang Greggy, uy. Di naman siya makailaog tao. Tiguwang na jud in taon. Kinahanglan gyud nga mo aksyon dayon si Renato ini. Dili mahimo kaya lang pasagtan si Greggy ngayon ini, uy. Bitaw, basin pa day maulian siya dayon. Ang ako manggong nahibudngan, kung nga nung wa dayon magtawag og doktor si Renato aron mapacheck up si Greggy. Bitaw, naibungsag ko anang bahina. Tingali. Wa sa niya buhata kay wa mo gani magluya. Wa niya buhata ba? Kay wa mo magluya. Lagsik magyapon siya. Kinihigayon na ron, tay. Dapat mo aksyon na dayon si Renato ini. Kasi nalibugtong makadesisyon sa kaayuhan ni Greggy. Labing siguro kung moabot lang to, ipaaktiman din niya.
man as lolo ni mo sa ilang lolita siyo. Bitaw, nara siya, Pitch. Nagpaantaw ras pantawan. Nagpaantaw? May lang kay na sila si Toribio. Toribio naman, Toribia. Si Toribia, Lolita o Glinda. Mura silang Tris Marias. Silang tanan, Pitch. Nagbantay ra sila ni Lolo. Taon sa ni Greggy. Tungod na gitingali na sa iyang katigwangon ba? Malagmit, Pitch, malagmit. Kay, obserbahan na to, kusog pa man kayo na siya milakaw. Pas bitaw gyapon siya mulihok. Kwan, nalipay na lang ko nga nagtanaw niya nga lagsik pagyapon siya, Pitch. Pero naguol ko kay di nagyud siya makasulti. Bitaw. Ala. May lang kay, kuwan ba? Siya man. Kanang kabantay ka? Ha? Ngastilan dyan. Nalipay ka? Dili ba, kaning haan ka day si Renato, kabantay ka? Si Junel naman, o kanang ilang mga goons ang atong nakitaan siyo. Kabantay ka, Renato, wano? Kung mahimo palang unta, gusto unta na kong duulon si Lolo, pero saan unta man na ni? Ay, may mo masigurong duulon na to siyo. Pero ari ang kaagi sa luyo. Maulagi unta, pero ang pangutan na gud kung padayonon bagatan nila ni Lolita. Mausap. Ay, mau gini nagkalisod sa atong kahimtang siyo. Kayas na masabgod sila si Kwan, Lolita. Miayad naman nato. Mahadlok naman sab sila nato. Sige lang. Tiski. Ay, unsay tiski? Nanagoto na de. Manayming lantas kigayunan. Ha? Narabay dagang goons ni Renato nga nagbantay sa palibot. Nasab si Jonel nga kadako lang tiyan. Bangag sa ilong. Mo ni ginangat ron. Kay murag, di na gusto mo paulis guryo sa ila. Mahimo man og ani na lang una sa puyo din hitay. Ana na siya pakatulga sa akong kwarto. Bitaw, mas may mansad. Unya, kita Felix ani lang sa hawan dan mga tog. Dako bitag hawan din Indutar ba ito sa kwarto Nay. Nya ka na Toribia. Diha lang una na sa pagtawan tay. Ay. O pwede man na sa kwarto ninyo. Dako man yung kwarto. Kami na lang doon dito. Okay lang. Wako'y supa ka na. Supot ko. Kanang. Magpalit sa kong pagkaon ha. Bantayay lang una ninyo siguryo. Kay ato nagpakanon. Sige, Nay. Bueno, ari sa kong bueno. Ari na ko. Tagoy na Tanawas Greggy, tay. Tagoy na lagi na siya, tay. Bida, no? Ngano ka na siya, no? Hindi mamusultin na nagoy na mo lang. Mupahiyaw man sa siya panagsatay. Bitaw. Lain sa nang iyada. Mura mahinunog. Nauyon siya din Huwag ihago iyada. Gigutom na siguro na siya tayo, uy. Huwag ihago iyada. Kung di mo tingog mo lagoy. Ay! Wapa mo sa Hinoyla City noon, wapay. Alas 6:30 pa man. Kung ka na, kanang pagkanaw na to, taon kay. Nagbalik si mong nanay ba? Kanon na. Kaluoy sa taon. Dahil niya tao. Naluoy ko tay. Ay, nagtuogid ko tay nga maulian ra gina siya. Bisag mingon ta siya, ana ba mana siya no digid. Ay, ana lang. Depende lang nalita. Bida ni niya Si Renato tay, asa man di ay? Sukat. Nindot niya na. Sukat ganina ba? Bawa siya ko ano. Tay paminaw sa tay ba? Gigi. Wapa ba yung nakasulti niya nga ni as lolo dinis ato? Yan lolo? No. Na, di rin na naghoy. Bawas niya ko. Nagguya niya ko. Ano niya? Basi niya siya tulong taon. Awaw siya ang kabalakan kay. Niya, luwas mas dapit siguro yun. Ubalat na sige, bragoy. Ay, luwas, uy. Luwas kayo. Pero tay, bantayanan lang yun kaayo. Tay, kay basin og balipat ta ba? Kitantanan ba? Balit lang yan, naglakaw si Greggy. Man, nagmanagoy na. Adro layo, bragoy.
Ano na lang? Mo na'y bantayan na ito karon. Bantayan ta na. Kinahanglan nga dunag ius na ito nga magtukaw. Delikado kayo. Ando naman nag-uwis layo. Delikado kayo. Kung di na ito pabantayan. Tuwa din sila nato sa Manila, Nel. Oh, na importante kasi kaso uban ng mga abogado. Walang isang pahibaw na to, no? Nabisi gani. Tinamistil nga magpahibaw si Renato kay siya may atong agaon. Musa ka ba? Yan, Nel. Kanya, saman, wala siya mabalakas ni tabo karon ni Guryo. Kano sa gutaw na mag-goal si Renato, mas malipay na siya kung dunay daw tang mahitabos ti guwang. Pero, Nel, kalawgaw bining tabo, ay. Sabay pamangyan lang ni Lolita ang gidangpal karon ni Guryo. Sige lang. Ang buhaton na yun ninyo, bantayan ra ang tanang lihok ni Guryo. Sabot mo? Pero, Nel, siya mong tanaw ba? Nalimot tayo ka na si Guryo siyang kagalingon? Oo, malagmi ito eh. Di layos posibilidad, Will. Tuod kay taas na ang iyang edad. Nga, sa yun ana nga sakit ba? May puruhan pagka nga maayo na siya. Mabalik siya ang normal nga una-una. Murag maglisod ko sa pagtubag di mo, anak. Mas mayo ginaunta nga doon ay makahiling nga doktora na niya. Pero magkaiplano si Renato nga ipatanaw na siya sa doktor. Oh, depende lang na ni Renato. Ugma, mahibawa na niya na nato kung unsay gyud iyang desisyon. Para nako, mas maayo nang yun ana siya ba? Oh. Kay sagad sa kulibawan. Basta maangon ang tao ba? Hindi lagi na maulian. Malagmit din na matagad si Renato niya na, di na siya magtagad bahin na. Kay, masanay iyang pangandoy. Nga maingun ana ang iyang lolo. Gusto pang ganito siya nga mamatay na ng tiguanga. Bitaw. Para nako, mas maayo yun nga masikwati na siya eh. Para matuman ang tanang gisaan ni Renato na tutanan. Ba? Paingunan ni nga tubil. Siguro ko, nga na nagitay madawat nga dagkong puno sini. Bayo-bayo ta. Kwan, ganang pasensya na kayo ninyo ni Felix, ng daday, Lolita. Nga nakasamok yun ninyo din sa inyo. Wa ka na'y kaso rin na to. Mas nalipay ka ni nga niya siya din midangop sa amo. Wa kay angang kabalakan kay luwas lagi siya din sa amo. Nalipay sa bitaw ko, no? Nga niya siya din kay... Minaw ko. Nabawa mo ko nga luwas yung tao ning akong pinangga kayong lolo. Mo nagrabain tao ni ang naibilin nga bahandi na ko din sa kalibutan. Sukat nga nawadaan ako mga ginikanan. Nalang ko'y pangutana ni mo na to. Unsam na, Lit. Kuan ba? Wa ba kayo nabantayan nga nausab na ang mga lihok ni Greggy? Kuan, Lit. Sa tinuod lang, dugay na ko nakabantayan na. Gani, na siya'y history bahin ana. O na siya'y tambal nga gitumar ka ni Anto. Pero nihunong mangguni o tumar sa lulo. O siguro nga nakalitan ni siya karon. O may resulta na sa grabe nga pagkablangko sa iyang hunahuna. Kay katugong mga pipila ka adlaw nga mobisita siya dinhi. Tarong pamanggog kayo siyang musulti. Mga bitaw, pero sagdan lang Lit. Gitawagan naman sa ko ang among mga doktor. Karong taud-taud, muanito sila aron ilang tanawon si Lolo ba? Mayo hinoon ren. Para matagad dayon ni ang iyang kahimtang. Mayon talaga og maulian dayon ni siya. Ay, manghinaot lagi ta nga maulian na ni siya. Tuod ay nade mo'y laing bisita din ng daday? Oo, na. Ni auban sab na mo si Toribia din kay bitabang in taon sa pag-atiman ni lolo nimo. Kumusta ka na, Toribia? Kuan, okay ra ko, Renato. Abi ni mo, usagid si rason nga akong nakita kung nganong na-stress ni ang hunahuna ni Lolo. Tungod din sa mga sayop nga balita, nahibaw ko, Toribia, nga daghan ka mga pati nga istorya batok na mo.
Hindi mong gipakatap sa mga tao, ilabi na gyud ni Lolo Goryo. O mao na yung resulta karon sa imong pagpanaot diri namo. Kuan. Ayaw ka bala ka, Toribia. Wa ko masuko nimo. Bisa gamay. Doon kayo nahibaw kong gigamit lang kanila ni Tasyo og Pepito. Pero di pa uwahi ang tanan. May panahon pa aron nga imong bakwion ang mga bati nga istorya batok namo. Ilabi na nga, niya karon sa panimay nila ni nang daday. Niya sila. Nakadungog karon og nakasaksi sa tanang mga panghitabo nga ang tanan nimong mga pasangil dakong bakak og dili tinuod. Renato, muhangyo lang ko ba? Mahimo bag dili lang una na nato iskutan karon? Ha? Ang atong siguroon nga matambalan gid una ni si Greggy. Pasensya na kayo ka, late. Nga medyo emosyonal ko na mga hitabo karon. Pero sa ako nang gikaingon nga, wa ko magdumot. Wa sab ko maghuna-huna ni bisan unsa nga panimaos. Ang gusto ra ginako, mao ang lunlon nga kalinaw. Nga kitang tanan magmatinud-anon kay dili lalim nga manao taog tao nga wa gyud isa nga gihimo sama nako. Kumusta naman si Lolo Goryo Toribs? Okay raman siya, Tasyo. Mo pahiyong man siya kung istoryahon lang nimo. Pero ang problema ra gyud nga dili lagi siya mutingog. Mura gyud siya na blanco sa iyang huna-huna. Oya, jaw may tanaw ni mo Toribio. Toribia oy babae baya ko Pipito. Asin, wa na gyud siya may numduman sa palimot. Murag maog yun na, Pipito. Ay, murag di jud ko makatuo nga maingon anas, Lolo. Di jud. Ay! Sulod siya eh. Serious kapin. Wa ba mo'y kaliwat nga ka ng ango-angohon siya? Ha? Ango-angohon? Uy, wutong yan na sa kita, Pitch, uy. Pero si Renato ba? Si Renato? Oh. Sa'yo malay kayong giango-ango. Oh. Nagduda pa kuha ng Renato kung kaliwat ba na namo kay mas gwapo babaya ko niya. Di ba? Ay, bangag sa ilong. Gwapo bitaw siyo. Ano lang kay daghang kunggo sa imong kamo. Pastilan. Kaning kunggo wam ni kaso, Pets. Di man ni siya kunggo. Kubal raman ni siya. Kubal? Oo, ang importante nga di may parihog dagway ni Renato. Pero abi ninyo, Tasyo, Pipito. Maong milikay ko kadiyot dito sa ilang lolita. Tungod ni Renato. Uy, kay nga no, naabot na dahil si Renato. Oo, nasuko manggani kayo siya nako. Kay nga no kuno, nga nagpakatap ko no kog mga sayop nga balita. Nga kuno, ako kuno silang gidaot sa mga tao. Uy, unya, unsa may imong gitubag niya, Toribs? Wa na lang kumutingog. Kinaibaw man kung suko kayo siya. Igo na lang kung naminaw sa iyang mga sermon nako. Kakuno, bakakon kuno ko. Unya siya kuno, limpyo kuno siya nga pagkatao. Pulos na malang to kuno ako na Kuno. Kuyaw, yan. Pastilan. Ikaw na kuno nahimong baka ko na niyo. Unya, siya mo na ilimpyo. Baka na ang bayan ng tawa na, oy! Ako no. Ay, naglagot bitaw kong naminaw. Katubagon man gani unta ko niya. Maayo na lang gani kinakapugong ko sa kong kaugalingon. Ilabin na nga naa sila si Lolita, si Daday o si Felix. Charles! Kung ako pa ito, Toribs. Ako gisang tubagon para mauwawan siya. Bago na ko! Wara bagyog ko malimot nga hasta katong iyang giingon nga napusilan siya ni Mutasyo. Nakakita ra bagyog ko siyang kalawasan nga wagyoy sa mad pinusilan. Uy, grabe lagi kayong katuntong tawhana. Tuntong na ko! Dubulil! Ayun na nasa dubulil. Ay, wangay. Bisan unsa na lang mahuna-hunaan na tawana. Ang problema na ba kay halos ang tanan mituo na nila. Kana, tinuod na, Pipito. Unya. Unsa may plano nila road trips? Wa ba sila plano aron ilang patambalan si Lolo, Doktor? Ang akong nadunggan nga, nagtawag naman kuno si Renato og mga doktor, kuno ra ha. Kuno. Para mo kuno matanaw si Greggy ba? Kuno. Gilang. Hinaot lang ta nga maulian as Lolo Goryo. Kuno.
Kay, kay kung maingon ana na siya pirmi, delikado nga si Renato na'y makahupot sa tanang gahom ug siya na'y magbuot sa amo mga katigayunan. Kutob sa kong mahimo, Tasyo. Buhaton ako ang tanan nga makatabang gid ko ninyo. Nahibaw man ko nga bati ang akong intensyon sa sinugdanan, no? Pero karon nakaamgo ko nga ngilad gid ang ilang mga motibo. Bisag dili ko ninyo kadugo, pero motabang gid ko aron masanta ang ilang mga kabuang. Unya, Dok. Unsa man gyud? May chance pa ba nga maayo ni si Lulugoryo? Dili pa ta makahatag sa saktong tubag ninyo, Renato. Ang maayo nga dadon gyud una nato siya sa ospital. Aron mo undergo siya og procedure, aron mahibawan gyud nato kung unsa gyoy kaso ini niya. Unya, Dok, di ba na siya ganahan nga dadon sa ospital? Ayaw lang una ninyo siya pugsas pagkakaroon. Pero na ako'y ihatag nga pampakalma sa iyang kaugalingon. Obserbahan una nato nga basin og dunay improvement sa iyang memory loss. Pero Dok, pananglit lang ba kung sakto ta sa ato mga pangagpas nga demensya gyud kini iyang sakit? May posibilidad pa ba nga maayo ni siya, Dok? Kung totally lost na gyud ang iyang memory, kuli na gyud kayo. Labi na sa iyang pangidaron karon. Pero sige lang. Naaratay mga available nga tambal nga makapugong nga dili mo grabe ang kondisyon sa iyang sakit karon. Mao ba, Dok? Ang importante nga mahatag na to niya karon nga mabantayan na gyud ang iyang mga lihok o magpabiling healthy ang iyang panlawas. Unya, unsaon naman lang anak gaw? Nga, di naman ni siya ganahan mo paulit sa ilang. Wa may kaso gaw nga ni Asya din ba? Mas nalipay man gani mi nga ni Asya uban namo kay amo gid siya mabantayan. Kaluoy sa taon ni Greggy, uy. Kalit man kaayo nga nablangko siya sa iyong nakuna. Maulagi, uy. Unya, unsa magisulti sa doktor gaw? Ang ila laging suspect siya gaw nga demensya gid ang sakit niya. Kay bisag unsaon dili magid makasulti si Greggy. Unya, murag yun mo na siya nahinumduman ba? Ang iyarag yung reaksyon, igo ragid siya mo pahiyong. Halagaw no? Simbak ko og di nagid maayo si Greggy. Usaon na malang tao ng ilang mga katigayunan? Ang ilang mga negosyo? Naaman si Renato. Siyempre, siya gimusawaan ang tanan. Bitaw sad no? Pero si Tasyo gaw, wala bigid siya labot sa bahin sa ilang lolo? Di na ta makatubag ang mga pangutanahagaw. Di ba, mato di Greggy na to nga si Tasyo, way labot sa ilang pamilya. Posible nga, dili na gina siya mabahinan. Naabayay nagsulti na ko gaw, nga si Tasyo ko no, posible nga doon nagyapoy bahin sa ilang katigayunan. Kinsa may nagsulti anak? Si tatay. Naibaw man kuno sila si Tio Felix anak gaw. Unsa may nahibaw-an nila ni Tatay Felix gaw? Nga kato kuno si Tasyo, anak gid kuno to ni Sir Binondo. Mao ba? Sa ato pa? Igsoon gid lagi sila ni Renato. O kuno gaw. Kalibog ba ng istoryaha gaw eh. Unya nga naman naging miingon man si Greggy nato nga sinagop ra gid si Tasyo. Ay, naabot lang uy. Di ba katong pagsulti ni Greggy? Sign na to nga nalimot lang siya? O unsa ba gyud ka? Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.